Hello mga kamaster. Nanapunta kita karon no? Natay dakong bugno sa mga rapper mga kamaster. Mao kini atong unang player mga kamaster. Ang snubber mga kamaster. Snubber. Okay, kaduang player mga kamaster mao ni kini. Sampok sa mga rapper mga kamaster. White Rabbit mga kamaster. Mao kini atong dakong bugno sa mga rapper. Sugdan na ito mga kamaster no? 1, 2, 3, pasok! Okay mga kamaster. Round 1 mga kamaster, round 1. Okay, round 1 mga kamaster. Pag mupatong mga kamaster, may daog mga kamaster. Pag muana, daog na mga kamaster, no? Kung mupatong. Okay. Kung bugno sa mga rapper mga kamaster. Okay. Pwede. Boop. Batay. Wala kita mga kamaster. Kaswato, Osman. Uy, tabla. Di makita mga kamaster. Takong bugno sa mga rapper. Nah. Tabla gapon mga kamaster. Sayang. Oho. Nagapato ang snubber master. Way na daog. Round 2 na mga master. Round 2. Sa round 2 mga master no? Sa round 1 way na daog mga master. Tabla. Tanaw na to. Sa round 2. Na. Bikin lukso mga kamaster. Kita. Oh. Oh, nadaog ang White Rabbit mga kamaster oh. Puntos na mga kamaster. Round 3 lang tataman mga kamaster. Okay. Ang dina kasi mga kamaster oh. Sukay mukso mga kamaster. Away, sukay mukso. Ne. Itong hinail lang. Oh, nakapatong nga naman mga kamaster ang White Rabbit. Okay, round 3. Sa round 3 na ta. Round 3 mga kamaster. Hindi lang away sa round 3. Pasok ng round 3 mga kamaster. Waay klaro ang atong away karon mga kamaster. Tagusog kang mulukso. Di makita. Waay ting cameraman na po mga kamaster. Diba?
Tagak lang. Tagak yung kamaster. Okay. Snubber. Wet rabbit. Round try. Round try na ta. Oop! Di siya. Tak, sukin bulok sa mga kamaster. Hoy ka. Hoy ka. Ito ba bulok siya niya? Nasa pagkaway, no? Oh. Okay. Snubber, nakadaog. 1 puntos. 1 puntos. Gusto mong blok sa mga master? Talikili na to. Takilid sila tayo mga master. Gusto kayong mga blok. So! Up! Isa ba na? Nah! Tabla. Tabla mga kamaster. Baita. Uy. Op. Mana nga. Snubber na po. Huwag ang daog mga kamaster ang Snubber. Congratulations.